kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungora sa inyo sa magpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako karon mga panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungora aron sa ingon niya na sayon kamo makasabot diri kanamo diin ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga mong ipanudlo nganha kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa maong sibihan sa DYL no magsugod kita sa oras alas 2 hantod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og padayon gyapon nga dunatay duha ka hugna ang atong pag-alagad dinhi sa mao nga station sa DYL ang unang pag-alagad alas 11 hantod sa alas 12 ang takna sa kautuhon nga diin gidumala kana sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan sa BBCM si Reverend Charlie Eugenio uban sa ang mga uban sa atong mga kaigsunan nga mga ministro sa dito dapit sa nagbase sila sa ato sa dito dapit sa Cagayan. Og ingon man sa dito dapit sa Cagayan area padayon nato gyapon kanang mabati sa RPN TV5 no sa DXKO sa oras alas 12 hantod sa launa ang takna sa kahaponon. Unya alang sa kasayuran sa tanan nga ang atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi ni kabat na sa 30 ka mga radio station ang atong nasudlan ubos kana sa pagpaningkamot no sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan nga mabutangan og mga programa ang mga nagkalaing-laing dapit sa tuyo ug tinguha nga masayran may baluan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulong ng PBCM nga niini na nakita sa ikatulong panahon nagpamatuod diha dapit sa Espiritu Santo nga natuman kana sa atong magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug ang programa Visayas ug Mindanao kini nga area ug sa pagpangmusta di ay sa tanan nga mga kaigsunan sa dinidapit sa branch number 25 sa atong chapter Chupilo Sibilia uban sa iyang kapikas si Mamalita Sibilia o inguman sa mga kaigsunan diha sa Asahi Kasuntingan sa Lubang ila ni Sister Margarita Igunia og ni Brother Nicomedes mayong pagpatalingog og ni nang Suping Perolino sa wireless og sa Tipulo nila ni Sister Ivy, ni Sister Janice, maayong pagpatalingog og sa Konsolasyon sa atong mga kaigsunan diha nila ni Sister Lucy Fanta og ni Brother Bubot Fanta og ni Brother Flores sanglit si Brother Flores usahay mo anha man diha sa dapit lugar sa iyang balay o sa mga dapit sa Konsolasyon. O inguman sa dito sa Katarman dos nila ni Brother Manolito Duroy uban sa iyang kapikas si Sister Esther Duroy maayong pagpatalinghog. O inguman dito dapit sa Toledo sa mga kaigsunan dia sa atong chapter dia Sister Vicky Dusina ug ni Brother Eugene maayong pagpatalinghog. O inguman usab sa atong igsoon no dili na to usay balimtan na to ning atong igsoon si Brother Nazar Guardiano o mayong pagpatalingog usab nimo dia Brad o sa dito sa Bugo sa atong chapter sa San Remio diay ni Brother
Junilo Bintulan uban sa iyang Vice President diha si Brother Berto Inot ug sa mga membro diha nga tanan sa mga branches. O dito da sa Pits Bohol, sa Carmen Bohol, maayo sa mga pagpatalihog sa atong chapter ya, si Brother Lunglong Divino o si Brother Gregorio Fainagan ang iyang vice ni sa mga branches. Uban sa mga membro ni na Sister Annabel Buslon o ni Sister Sister Jocelyn ay maayong pagpatalingog yapon sa tanan nga mga membro diya sa mga dapit. Ug siyempre dinito kalimtan dito sa PBCM compound nga na dito ang atong executive sa mga pagtulunaan si Reverend Charlie uban sa iyang kapikas sa kinabuhi si Madam Gaga. Mayo gyapong hapon kanimo diha Reb ug inguman sa atong igsuon diha si Brother Cesar Patio kay naamon siya nakalarga man siya diha sa atong Minopes busa kumusta kanimo diha Brother Cesar ug sa tanan nga mga kaigsunan na lang kutob sa mong moabot imong sibiya ug simpre ang ato diayng mga YouTube subscriber ug sa Facebook kung gusto dahil mo monitor na mo, dial lang ninyo ang DYLA Bimkunto. Makita ang among live sa mga program. O yatag ko sa lain nga lagad, magapangmusta pa siya nga na kaninyo. Kinisap si Daddy Dennis Gonzales nga sa maugya kong pagkaagi na muhatag sa pagpangumusta ngadto sa mga nakaila kanamo no? Kinay? Particular diya sa Bulacau at Talisay nga ana naminaw ang usa na mo ka silingan diha o aron sa di paglangan ihatag ug kamo pagbalik sa amo nga evangelista. Ang atong tima ron Brad Cesar no? Cesar. Brad Dinis atumang nadalikitan ng na sulugmaan ang ngalan ni kanang Haring Cesar og ni ni Valencia pa ni Brad Valencia kay lugar kaning ngalan na good murag kaning murag kontra kay na niya ba nga di unta naamon ta ni Biblia pero iya maning nakontrahan ubikan lang sa mga prinsipyo ba nga wala sila magka sinabtanay niya si Brad Valencia hantod kano sa akan niyang iyang pag-atake matag Domingo na amang gini iyang pagpangatake usay dili niya ilamtan ang kanigyon nga yawa-yawaon niya gumikan daw sa pag-apil sa atong executive niya ng politikanhong mga kanang mga kalihukan. Musa nang tana ganita niya kay ngano bang murag ungot mong gigo kayo murag lagot mong gigo kayo kana kaning kanang politikanhon nga sistema nga matud pa kay kuno matud pa niya si Master kuningon ayaw pag-apil ana nganong ni-apil man mo na iyang kanang kayugutan gikalagutan jud maayo nga sistema ba kay ni-apil kuno si Reverend sawa niya pag sabot nga sa mga kanang nga sa mga panahon nga diin si Reverend lugar ni apil sa maong kalihukan sa partikanong kalihukan dagan biya nga nakabinipisyo diha sa barangay San Antonio. Muna nga imo nang hunahon kay gani sa atong panahon sa una sa ding manambong taog komperensya diha sa panahon lugar himuon nga dunay konbensyon nga himuon kaday tulo ka bulan man to sa unang panahon nadugay wa nay putol wa nay bugto pero sa una sa bag-o pa giunsa wa ka nakalimot na ka kung giunsa lugar tas taga barangay San Antonio pag-augao ang atong pagtulunan nga PPCM nga wala pa tay mga leader nga mao'y nahimong haligi diha lugar sa barangay San Antonio. Ingnon mo kitang mga buling-buling usay bato na pa gani
batuon ang mga manlabas sapa nitong panahon na giunsa ta nila nakalimot ka niya na, pero sa pag-abot sa panahon nga ang kanang si Reverend mi apil diya sa maong kalihukan isip barangay captain sa maong nga barangay lugar diya na mo yukbo ang mga taga barangayanon San Antonio. Bumikan kay nakita nila ang mga kanang mga sistema nga mga gipanghimo usab diya ni Reverend nga dili pod ingon nga nagabuso siya siyang pangutungdanan. Nakabenepisyo siya. Niya karon kanang ingno na nimo ana nga kanang nagyawaan na kay kumo nag-appeal sa kalihukan nga politika dili na mo isakto nga pa lugar sa sistema kay kung buot pa matud pa nimo ang pag-appeal di ay mahimo ng yawa ang pangutana na mo araban ni mo tubaga nga kuan kayawa man ang pag-appeal sa eleksyon wa ba di ka mo appeal anang kalikuan na wa di ka ni butar bisag wala ka magpapili kung mo kay ni appeal ka di butar ka ma-appeal gyapon ka kung ang imong sistema giyawaan man lugar ang mga appeal ana. Wa nimo na naabang nga ang imo sang istorya mao sa poy kanang makapalikong sa imong prinsipyo. Kay kun ingon nga ang pag-apil iya siyawa mayo lagi wala uta ka ni apel ibutar ka sa panahon ni Bongbong nga pagka-presidente unya mo lagi na nga wa na nimo ganito baga. Pero wa lang mi nagsige kutik-kuti ana nga mga isyu di kay sige makag balik-balik anang isyu. Ang imong isyu kung saon ang tao nato nga makaibalo sa atong doktrina para ang tao makabaton og kaluwasan, kasiguruhan sa ilang pagpangalagad. Ha? Nga dininas Espiritu Santo ang tumong katuyuan nga para ang tao diya na hiusahon sa Espiritu Santo. Muna ang angay nato nga kanang atong dadon sa kahanginan. Karon kay matud pa sa Biblia ang tema nga among gisgutan kay matud pa dinyo usaon man unsa man ang atong katungdanan muna ako giunman nimo muna atong himuon nga usaon nato nga maluwas nato nang madala nato ng mga tawo wala pa sa pagtulon ang PBCN muna ang atong katungdanan nga ang atong katungdanan muna katungdanan nga kanang sagubangon sa mga alagad o sa nag-alagad sa Dios labi na gyud natong mga naata sa pagtulunan sa Espiritu Santo nga atong gitudlo si Master nga mao ang matuod nga Dios nini atong panahon karon nga mao kana ang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Pero sa unsa man ang himuon nato na kana abang bulato na Brad Dines may imong basahon kana ba gitudlo ba na nga mao gyud nay ang butohanon nimo isip alagad ka sa Dios mao gyud na ang imong katungdanan nga kinahanglan imig gyud nang himuon tumanon gyud na sumala sa Biblia ug dili pud na nimo matuman kung magdili pud ka magsulti-sulti na kinahanglan isulti nimo na kung naa ka sa pagtulunan sa Espiritu Santo kinahanglan musulti ka sa nga dunay angay alagaran ron sa tao nga diin ang tao makabaton og kasiguruan o kaluwasan sa ilang pagpangalagad paliw po pagbasa Bradinis kining nakasulat sa Sakarias usa ba din biyaan sa ning atong kanang tabido basa Bradinis kaning 8:16 sa Sakarias oh 8:16. So matod pa din sa atong pagatukion sa dinhi sa Sakarias sa iyang kapitulo 8 bersikulo 16 matod pa din kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Isugo na. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang sikatawo magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran o pakigdait sulod sa inyong maganghaan. So ito pa mo din prime duty sa tinuod gyud nga alagad sa Dios nga musulti gyud sa kamatuoran. Muna ang katungdanan nato mga kaigsunan o Brother Valencia dili kay magsigita og
kanang balik anang mga istorya, mga isyu nga wa hinungdan ba. Ha? Kini mo atong angay nga ipasupot nga dadon nato ngadto sa kanginan. Kay mao ni ang gisugo nga mao ni imong katugdanan musul isulti ang kamatuoran. Unya kay ipasulti man ang kamatuoran. Kini bang pagkasugua mao ba gyud ni ang kanang silbing imong katungdanan nga kanang pagahimon. Oh, niyaw. Palihog ko pagbasa Bradines kay matud pa ni Bradines siya lang kunoy tigbasa. Nga sige tagaan nato ni gayon si Bradines kay tagsaon ra ba gid in taon ni mo apil nato dinis kanginan. Palihog pagbasa Bradines. Nabilin Kay kaning kay mo na gisugo mo na ipusulti. Kana ba kanang pagsulti nga gisugo sa Dios nga ipasulti kangadto sa kamatuoran, magpakadaog ka sa paghukom lugar sa kamatuoran, kana pagi sugo ba na sa Biblia dinyo. Basaon nimo ang Ecclesiastes sa iyang kapitulo 12. Kini ba mo bagyo ng imong katungdanan nga buot nga mo'y gisugo lugar sa Dios ngadto nga isip lugar ikaw alagad ka sa Dios nining atong panahon. Ang may tungod ni ning basahona no di kini nagdugang kini sa unsay angay nga buhaton sa iya sa Dios o diha nga nagdala og Isip alagad ka sa Dios. Oo, isip alagad. Matod pa din kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na kadloki ang Dios sa tapauna sa tanan kadlokan gid ang Dios. Og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibok nga katungdanan sa tao sa ato pa pugos kagyud ini nga matuman kay mao man katungdanan sa tao kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tag sa kabuhat ngadto sa paghukom uban ang tagtag sa katinago nga butang bisan ang maayo kun bisan ang dawtan sa ato pa mo atubang gyud eta sumala sa atong gibuhat maayo man o dawtan. Mo din katungdanan nato Brad Dinis nga kun naa lugar ta nakaila lugar ta sa atong nga ang atong pag-alagad naa na lugar diya sa Espiritu Santo nga panahon tungod kay ang panahon na bahin magunos tulo kadagkong panahon sa pagpangalagad sa tao ngadto sa Dios nga diin unang panahong nag-alagad ang mga tao didto sa Israel sa Dios lugar sa Israel ug ang ikaduhang pagpangalagad sa tao sa atong Ginoong Kristo sa ikaduhang panahon ug ang ikatulong pagpalangalagad na lugar tas panahon sa Espiritu Santo. Mao na karon. Mao ni karon ang atong tumong atong katungdanan nga isulti na to ang atong katuyuan nga diin taniata din sa Espiritu Santo na nag-alagad para ang tao kun muto makabaton sila og kaluwasan sa ilang pag-alagad usab kun muto man sila. Pero kung dunay mga tao nga dili musulti ang paghimo lugar nimo diana sa ingon mga mahal namo nga mga kaigsunan nga gisulti nimo nga mas sa paghimo mo niya naluwas man daw nimo ang lugar ang imong kinabuhi nabitaw na Ezekiel mga mahal namo nga mga kaigsunan nga kanang ang pagbuhat mo niya kinahanglan magpasidaan ka ngadto sa mga tao kay kung dili ka makahatag og pagpasidaan kanang ang kalag ang dugo niya ng mga maong mga tao pagapanilmon Diha ngana kanimo ha naman as Ezekiel nga nga basahuna ha naman as basahon sa Ezekiel ba 3:18 atong insert na Brad Dinis atong basahon kadyo. Kay mo man usa lugar sa atong katuyuan. Ha? Gingon din sa diha nga akong mingon sa taong dautan. Way daagod ipasulti ko ka sa kamaturan sa pagpigdayat gadto sa imong gingawan. Muna ang buot nga sugo sa Dios nga mao nay imong katungdanan. Kay sa paghimo nimo ni ana matud pa dinhi sa akong gingon sa 18 sa diha nga ako moingon sa taong dautan, ikaw ba? Kay naman kas pagkamataron, naman kas pagtulunan sa Dios. Sa pagkabutod ikaw mamatay ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan
ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi ang maong tao nga dautan mamatay ug ang iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapanilungon ko diha sa imong mga kamot. Busa ang atong katungdanan diay ang pagsulti, pagpasidaan ngadto sa mga tao nga wala pa makabig, wala pa makabot sa pagtulunan diha sa Espiritu Santo. Busa ato nang tuyo ato mo na atong katungdanan dili kay magsigitag tagaw-taw Brad, daot no? lugar sa atong isig kaigsuon sa walay kuan ba timbang-timbang nga kinibang atong gihimo mao ba ni kagustuhan ni master nga mao ba gani kung atong atuan kuag sampol sa panahon Kristiyano giingon gani gisampol pa gani Kristo nga gawas kung ang inyong kiniasama mo usa ka gamayng bata na manas Mateo nga makapanunod mo sa gingharian sa langit. Busa ngano nga ang bata may gisampol? Tungod kay ang bata bisag kung saon pa naglatigos iyang mama dili na mutukol, dili na pareha ni Brad Valencia nga gamang isyo madyumtanon siya. Gusto siya nga matud pa niya siya ragyoy insakto mga mahal namo nga sayop na dili na mooy kanang ilhanan sa mga matuod nga mga alagad sa Dios labi na ministro ka. Usa ang atong katungdanan pagpasidaan ngadto sa mga tao nga wala pa makabig, wala pa makatultol ngadto sa kamaturan. Mo na mo ni sugo. Mga mahal namo nga siya. Pero sa unsa na nato makaplagi Brad Dinis. Kanang kamaturan nga mo isugo nga humani mo na makaplagan ipasidaan na ngadto sa mga tao wala pa diha makaabot sa mga tao kay sa paghimo di mo sa ingon kanang matud pa naluwas nimo ang imong kinabuhi kay nga matud pa dinhi Apan kung ikaw sa 20, dito na natos 20 Sikel. sa 20 sa Ezekiel, balikan ta. Ingon man sa diha nga ang usak ka taong matarong mutalikod, bisa pag matarong gani niya mutalikod, gikan sa iyang pagkamatarong og magpapakasala daw ug ako magabutang og kapangdulan sa iyang atubangan kung sila mamatay tungod kay ikaw wala man pasidaan kaniya ang matud pa pasidaan kaniya siya mamatay sa iyang sala ug ang iyang mga matarong buhat ang iyang mahimo dili na paghinumduman matud pa dili na paghinumduman iyang mahimo usa pa kapag matarong iyang kanang nahimo sa una niya nibuwag siya sa pagkamatarong sa paghimo sa kanang pagkamatarong busa dili na hinumduman hikalimtan to sa Dios unya sabay di apan kung ikaw magapasidaan sa tao nga matarong aron ang matarong dili na magpakasala ug sila dili na makasala siya sa pagkatinuod mabuhi tuod kay siya magadawat o midawat sa pagpasidaan ug ikaw maluwas mo ang imong kalag o tiyaw mo ng isyuha. Basta adunay pagpasidaan. Busa ang atong katungdanan, kinahanglan magpasidaan ta. Mutuo man ang tao og sa dili. Karon sa unsa nato na may baluan pod Brad Dinis kanang pagpangmataro nga gisugo sa Dios. Pinaagi ba sa kanang paghimo lugar og kanang mga dili maayo buhat o nga dili pagkamatarong ba mo ba nay kagustuhan nga makuha nimo ng kasuguan sa Dios nga gisugo nimo pinagi ba sa paghimo og dili maayo basahog palayo kog pagbasa Brad Dinis kining nakasulat sa Mikya sa iyang kapitulo 8 6-8 paliw ko pagbasa Brad Dinis kay unsa man ni atong Biblia ni man nimo dad-an ang imong armas imong gilintan imong armas mao ni no ang sumala sa nakasulat sa Mikya 6:8 nga matod pa dinhi gipakita na niya kanimo o tao kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan ni Giuba kanimo kun dili ang pagbuhat sa minatarong. Mao ra gyapon ang talambagan no. Sa ngadto sa pagkamatarong. Og ang paghigugma sa kalulot og ang paglakaw
nga mapinaubsanon uban sa imong Dios. Ato pa mo buhat kita nag sa pagkamatarong niya magpaubos ta. Magpaubos ta magpaubos ta sa atong kaugalingon. Kay naabay magbuhat kag pagkamatarong unya magpataas ka magkinaplo ta dili po na madawat lugar sa konsensya sa Dios. Pero kanang pagkamatarong nga giingon sa Dios do na bay mga tao nga nagapangita na gisugo ay basahon ta kining lugar usa lugar ka murag gipangutana lugar sa Dios. Ngutana lugar ang Dios kung naabay usa sa katawo nga nangita aning maong pagkamatarong nga gisugo niya ngadto siyang mga katawhan o mga alagad niya oh. Basahon ta. Ang nakasulat sa Jeremias sa iyang kapitulo 5 bersikulo 1 atong pagbasahon hantod sa bersikulo 2 mga malnamo nga maksyon basahon ta kung doon na ba'y usa nga nangita niining pagkamataraw nga gisgutan lugar sa Dios nga mo gisugo ngadto sa mga alagad niya nga aron sa dihang mapasidan-an maghimo na sila og kanang pagkamatarong nga gisgutan niya. Sa Jeremias sayang kapitulo 5 bersikulo 1 inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsunan matud pa dinhi sa maong mga nakapayag dumalagan kamo pabalik-balik sa kadalanan sa Jerusalem ug tan-awan karon ipatanaw pa ug hibaloi ug pagitaa matud pa ug pagitaa sa mga halapad mo nagiingon sa Dios nga dapit didto kung makakaplag ba kamo og usa ka tawo kung aduna bay mausa nga nagbuhat sa minatarong nga nagapangita sa kamatoron ug ako magapasaylo kaniya. Pangutana murag nangutana lugar ang Dios pinaagi ni Jeremias. Nga ipapangita ipatanaw dito sa lapad nga kanang dalan lapad nga dapit kung doon na ba'y usang makakaplag ba ka mo usak ka tao nga matulpak kung aduna ba'y mausa o nagabuhat og minatarong nga nagapangita lugar sa kamaturan o ako mga pasaylo kanya kuna pananglet ug bisan pa sila sa dos nagaingon nga si Jehova buhi sa pagkatinuo sa pagkamatud sila na nagpanumpa og bakak o sa bakak. Ano man? Kay wala may usa nga naghimo. Mga lunlon man nga mga inabagyabag ang mga gipang sulti, di ba? Sama ra na sa atong igsuon kanhe. Imbis ang atong tumong para ang mga tao makatultol diya sa atong pagtulunan nga diin naa natis pagtulunan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Ang mga tao doon di alam nga naman. Ingnon man gani nya mingora bang maghiusa ta dias pagtulong sa mong pagtulong sa paghiusa wa man gay ka kayusa diya sa imong mga kaigsunan asa man diya ang panaghiusa diba ang mga tao magmamati naunsa mi tawanaw man ni makasabot sa iyang gipangwali nga ang iyang kambas dunay paghiusa unya imbis panigiusa nagbungkag na maon dili kay siyara o hinon bita na lamis Brad Valencia sa atong ubang mga igsoon sama na ni Makarayo Dani Nakwa grabe naman gitong ila kay naglain na gyud may panis Brad Valencia bisan tuod og murag medyo nagsupak-supak siya pero ato pa man siyang makita nga wa gyud siya mausab ang iyang prinsipyo na alang gyapon sa PBCN may panisya pero ang uban sus sayang ang kanang pagwali sama ni Makarayo Dani Nakwa si Makarayo ako gidaw ang kanang appeal sa idol na ko sa una kay maayong modag istorya sila ni Sir Beren akong idol sa una si Reverend man yun unya kay siya tinunan man ni Reverend niya nakuha niya ang tanang estilo ni Reverend naunsa ba nga Labuan pag naunsa ba nga nigsiak nilain man noon mo lagi sayang ang
itagaan og kaalam talino lugar sa Dios pero kanang wala magamit sa mayong paggamit. Ni ang doktrina ra ba? Matod pa niya na ako'y nabatian sa iyang wali gapon, dili gyud kuno sila mutumpang. Sama pagtumpang ninyo mga kaigsunan makarayo. Dani nakwa. So pagtumpang ninyo nga wa mo ikaw galingong doktrina itawnoy. Ang tanan nga inyong sitas nga gigamit, gikan na kang reverend, iya na sa PBCM. Musabi sa usahon mo batikos. Ay lagi mo tumpang. Kay wa mo gyud mo iraw, wa mo gyud mo daganan. Ha? Bisag kung saan pa ninyo, bisag kung saan pa ninyo, maayo lagi mong manubag sa unang panahon. Nga dili pa PBCM ang niingkwentro ninyo. Nga karon na naman mo PEDA mo saon mananaron. Diba mo na nga mo na bantayanan sa mga kaigsunan nga PBCM nga kinanglan ang atong pag-alagad, kinanglan bantayan nato ang pinganan nato. Kay naidaghang mga tao nga nagatinguha nga dadon ka adtong dili mao. Ha? Mo na nga ang magtutudlo nagpasidaan na daan. Ha? Karon balikan ta, balik saysay sa atong gikanan nga isyo. Sa pagpangalagad, gisugo man kay ato man ang katungdanan nga para makaplagan ang makaplag sa tao, ang tao makapakaplag dias kamaturan. Kay mao lagi na kung makaplagan nimo kay naa naman ta nakakaplag naman ta mo na atong katungdanan. Isulti na to ngadto sa mga tao. Kay mao na ang katungdanan to. Nga diin nga matud pa sa atong nabasa ganina nga ipakita na sugo lugar ang Dios ngadto kang siyubaging na ni Jeremias nga ipatanaw di sa lapad nga gianan kun nabay usa nga naghimog matarong kay wala maglisod gid usa, diba? Karon kay mao man na nga ang tao sa unang panahon nga sa ako nang giingon sa wala pa ning atong panahon didto sila nagpangalagad lugar didto sa unang panahon nga diin siyuba mo ni atong gibasa nga kani siyuba alang sa kasuran ninyo mao ni ang Dios kay naman na si Jeremias 10:10 ako laning isumarais unya kining Dios nga mao siyuba sa kaning panmuo kan ang Dios sa Israel kanhi sa unang panahon sa wala pa ning atong panahon nga ikatulong panahon diha nas Espiritu Santo mao ni ang ilang gidulo sa unang panahon nga Dios ug kini siya mao ang kahayag kay Dios lagi nas Isaias 2:5 ako lang iposumas kay gamay mang oras di ato taning basahon pero ang oras naunsa pa ni nga nikalit tumalag nikalit raman og kuan musa ka ng Dios nga matuod nga Dios sa panahon sa Israel mo na ang Dios nga mo nang nagdalas kahayag karon kay mao man na ang kahayag nga Dios nga ipapangita sa panahon na sa Israel atong ako lang gi lakbitan ba kay di ulisod man og wala tay komparison nga atong kuan og pamaagi busa ato nang susihon kay mao na ang Dios sa unang panahon sa wala pa ning atong panahon wala pang panahon Kristiyano unya wala pang panahon sa Espiritu Santo na dito ta mukuha usa og mga pamaagi pahayag lugar kung unsa lugar ng kahimtang lugar anang Dios nga nagsugo nga ipatan-aw diya sa halapad nga gianan kun naabay naghimo og matarong kinsa na naingon siyo ba nga Dios kamo na siya ang kayag pero kaning Dios nga mao siyo ba nga matud pa gisugo pa ni nga ipapangita gid siya sa mga tao paliw ko pagbasa Bradines kung gisugo ba nga nagsugo ba ni nga ipapangita siya niya sa Isaiah siyang kapitulo 55 Brad Dines 55 paliw ko pag basa Brad Dines kanang 55 matud pa nimo size may natiman ani mo Brad Dines na dia kanang kay siya man ang Dios o siya ang kahayag sa panahon na sa kasaysayan na sa Israel nga nagsugo nga ipapangita diya patanaw sa lapad nga ginanan kung naabay naghimo sa pagkamataron mo ni sugo no nga mintas ngadtong panahon na ang Ginoong Jehova pa mao ang kahayag so mintas aduna pay panahon ang sugo diya sa iyang sa iyang balaan matad pa ni Isaias no Isaias mao may ginay mo tagiyagit sa
basahon. Pangitaan ninyo si Jehovah samtang siya kaplagan pa. Sangpitan ninyo siya sa dool samtang sampitan niyo siya samtang anak pa siya sa dool. Sa ito paghatagan pagyudog due time kay gayunan isugo niya. Kay gayunan ang tao mintras makaplagan pa na si Jehovah. Pero ang tao kung kanang gisugo man nga ipapangita siya Brad Dennis kay matud pa niya samtang hikaplagan pa makita man siya. Ang tao ba kung magapangita niya nang ngalan o sa Dios nga mo siya ba makawang ba ang paingnan lugar sa tao? Dili ba yun sila makakaplag sa Dios? Kung ilang pangitaong kini palihog ko pagbasa Brad Dennis sa Isaias gapon 45:19 palihog ko ang imong gibasa kanina 55 man to. Pero kanang 45:19 palihog ko pagbasa niya na. Kung kanang makawang ba kay gisugo god nga pangitaan ninyo siya samtang dunay conditional ra ba na Dennis kana pagkasutia. Sa ito pa, sa pagsugo nga ipapangita sa siya, mintas makaplagan pa, kay ang resulta gud ana no, mahuman na gyan siya, opposite na ba na, di na ramag yun makita na siya, di na makaplagan sa kung saan pa ipaningkamot sa tao na itong panahon na. So din sa Isaiah 45:19, matad din ni, ako wala makasulti, makasulti sa tago sa usa kadapit sa yuta sa kakangit-ngitan. Ako wala mag-ingon sa kaliwat ni Jacob, pangitaan niya ako sa kawang. Ako si Jehovah nagasulti sa pagkamatarong, ako nagapahayag sa mga butang nga matarong. Sa ato pa kay ipapangita man siya kinahanglan gid nga paningkamutan sa mga katawan kaniadto nga makaplagan gyud si Jehovah. Kay sa ang tao di ay Brad Dennis, samtang makaplagan pa ang Dios nga mo siya ba, di gyud makawang makakaplag gyud siya. Kay mo may sugo. Karon, kinsa man ang magapangita ni ana kay sugo lagi. Nga gisugo lugar sa Dios samtang makaplagan pa siya. Pangitaan ninyo siya. Kay maabot ra ang panahon, di ay niya na nga katong magapangita nga mga siningkamuton, dili na po kaplag mo abot man gitaron diha sa unahan. Pero sa di pa kay papangita man unya ang magapangita sugo mo na dili man makawang ang tao makakaplag man gyud. Ang pangutana kinsa man ang magapangita niya na way lain no. Dili lugar ni atong panahon karon, tud kay dili pa man ni wa pa man ta didto makatalay sa mong panahon. Yo. Matod pa din sa Levitico siyang kapitulo 19 25-55 mao na ang mga alagad nga mao kanang mga Israelinon sumala sa Biblia ako lang nang isumarais. Mao na ang makapangita, mao na ang makakaplag katong mga alagad nga mao kanang mga Israelinon sumala sa Biblia. Kinsa man ang mga alagad nga mao makakaplag ng mga Israelinon? Mao na ang gipili sa Dios nga mga katawan. Matud pa sa iyang ikaduhang Samuel City Jays, tama 24 niya ug ako magapili og dapit alang sa akong katawan. Ato lang iyan naman nag-summarize ba kay gamay lang oras. O di maginato ni Maron ti Maron. Muna ato lang ambak-ambakan. O katong mga alagad sa Dios nga nagapangita nga masingkamuton, kakaplag sila. Mo ditong mga alagad sa Dios, mga Israelinon nga mao kanto ang gipili sa Dios ug ang Dios mismo mo ang nagtukod niadto. Unya katubang Israel nga gipili sa Dios niadtong panahona, gawas niadtong ilang gipili nga katawan kay ang tawag ato unang hari 18:31 Israel sumala sa Biblia mga Israel no ang katawan sa Dios sa dihang kanang na himo na to Israel ang katawhan sa Dios ang opisyal nga ngalan. Unya gawas ni adto nga maong katawhan ang Dios ba nagila pa ba siya lain nga mga katawhan mga kaigsunan? Wala na. Nao sa Amos siyang kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2 ato lang nang isumarais wala siya magila og lain nga katawan katurag yung Israel ragyod mo itong gila wala siya lain katawan busa sa samang paagi ni atong panahon karon bisag kapila pa mo magpundok-pundok dinhi nas Espiritu Santo nga panahon bisag wingon pangsil og labing God usab patong kang mire usab patong mga punduka PDM
Bisa kapila pa mo ingnon ninyo nga kamoy ang doktrina Espiritu Santo muna yung useless lagi apon ang tanan nga naman. Dili na naunuran, dili na mo'y basihan sa kabaturan nga naman. Kung kay daan pa sa kaning panahon, ang Diyos nga sa Israel pa gani. Wala siya mag-ila og lain nga katawhan. Gawas lang sa Israel. Mo po sa atong panahon, bisag pingo pa mo, gisugo mo ming master, dili gyapon na balido mga mahal namo nga magkaigsunan. Nga naman, usa lang ang gisgutan, usa lang ang gitukod di master dili daghan, ato mo na rumbasahon kung sa dili pa na ato ning tiwason. Karon, katong Israel nga giingon nga mao ang katawan sa Dios, sa dihang mohimo sila sa pamatuod sa pagwali. Usa man ang ilang iwali. Ato lang i-direct ba dinis basa ba dinis 32 3 o 4 aron na to kinapa may oras gamay 15 minutos pa. Basig makabot aron. Atong panahon sa Israel, walay lain ang giwalin nila. Sumala pa din siya nakasulat sa dito may 32:3-4 nga matod pa kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova pagadako ninyo ang akong Dios ang bato sa iyang buhat hingpitman kay ang tanan niyang mga dalan matulin Dios sa pagkamatarong uli kasalanan. Santo pa no mo na ang ilang giwali na no, kay wa pa man si Kristo dili pa mao ang Kristo ang giwalin lang. Kung say tumong sa ilang pagwali brad para ang tao diya dadon hiusahon diya sa ngalang yo pareho ko pagbasa brad Dinis Segundae 3:4 sa Deuteronomio lang yapon. Aron bawaan na to aron manindot pa nga diya gyud hiusahon sama nang wa kalainan ni ato ron ta pero ngano man nagsiak lagi kay imbis ang pagkayusahan gas Espiritu Santo sa PBC ilan ang dadon dito sa PDM may paliw ko pagbasa 3:4 ba rin sa Deuteronomio unsa ang tumong ana nga ilang pagwali ang ilang pagwali no ang ilag yung tumong mao gyud ni siya no gawas sa matod pa dinhi magalakaw kamo sunod kang Jehova na inyong Dios og kaniya mga hadlok kamo og magabantay siyang masugo og magasugot sa iyang tingog kamo magalagad kaniya og managhiusa diha kaniya sa ato ang panaghiusa niadtong panahon sa Israel diha pa kang Jehova pero naabot ang panahon gyud nga ang panaghiusa diha nasa iyang bugtong anak so mana imo lang gyud una-una brad so mo na tabo mo gina ang iming sa istorya karon gani matud pa sa kanang kasaysayan brad Dinis sa ikadong hari ba to 5:15 nga walay lain nga nahibalo nga walay Dios nga lain gawas lang sa Israel niadtong panahon na naman si ikadong hari naman siguro ni kadong hari 5:15 walay na ila walay Dios nga kuan sa lain nga yuta gawas lang sa Israel ipanghimutod ni karon ang tumong nga iwali nila aron hiusahon diya sa ngalan nga mo ngalan nga Jehova karon naman kay ang panagiusa diya sa Jehova mo tumong nga para ang tao diya lugar ang tao ipag-alagad niadtong panahon na aron sila maghimo sa pagkamatarong nga gikan sa Dios ang pangutana kanang pagwali nila brad Dinis padayon ba paliw ko pagbasa ang kausa sa panahon padayon ba sa mga Israel hangtod ba niining atong panahon karon kay mo na ituyo na to kay doon kung padayon wala panahon ang atong Ginoong Kristo pero kung atong mga pamatudan nga dili magpadayon gumikan kay doon ay panahon nga gitudlo nga ikadong panahon para ang tao diya mag-alagad no sab pareho ko pagbasa brad Dinis sa 31 mao ni nga ang katong pagtulunan sa Ginoong Jehova no mao kay siya man ang kamaturan pero wala kato magpadayon kay ngano adunay tugon dinhi nga matud pa dinhi sa Jeremias 31 ngadto sa kama 34 matud pa dinhi 31 la 31 33 34 tama matud pa dinhi 31 aniya karon ang mga adlaw maabot na magingon si Jehova nga ako magabuhat og sa kabagong tugon mao na ni siya adunay tugon pagbaton niya kay ngano dili man magpadayon uban sa balay sa Israel uban sa Huda
Apan kini mao ang tugon dito na nato. So lang. Kung sa katiyon sa tugon. Apan kini mong tugon nga pagbuhaton ko uban sa balay sa Israel tapos niya ng mga adlaw nagingos Jehova ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga bahin ug dili og diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko ug akong mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawan og sila dili na gayod magtudlo og tagsasag sa katawo sa iyang isig katawo og ang tagsasag sa katawo sa iyang igsoon sa paigingon ilhon mo si Jehova sa to paggibutangan nag-ultimatum nga ang pagngalan Adunay kinatuban. sa pagtudlo ni Jehova no adunay kinatuban maundang na kay ngano ipalusot naman ang iyang pagpadala sa iyang bugtong anak so diha na ta sa laing chapter Mauna lugar di Virginis ang Oo, doon siya katayuan. na to. Ha? Nga ang Dios ng Mosiuba nagtugon nga dili na isgutan o dili na itudlo kay ang paghisgot katong bas pauna ang pagtudlo. sa to pang kamaturan di na samahan Ano man nga di man itudlo. Tud kay matud pas Amos sa iyang kapitulo 5 18-20 kung Oo. itudlo kangitngitan na kanang adlaw mo na katarungan nga di na itudlo kay kangitngitan na din ng adlaw ang adlaw di ba dili na kahayag kangitngit na unsay kalugan sa kangitngit may baloan na pinagi may bawo pag kay balo nato kung Kuan, unsa ang opposite. kahayag ha kaya ang opposite sa kangitngit mo man ang kahayag pasahon ta Efeso 5 8 hangtod sa 9 bisan tod kangitngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo kaya ang bunga sa kaya makita diya sa maayo matarong og matuod busa kanang matarong og matuod kamatuoran na ang bot gipasabot unya kay ang kangitngit dili na kangitngit man nga adlaw nga iuba wa na kayag sa to pa dili na diay kana kamaturan kaya ang opposite sa kangitngit mao man ang kayag unya ang kayag kamatuoran mo na kay dili kangitngit man dili na diay kana kamatuoran mga malnamo kas nga kay sunan karon kay dili naman kamaturan o dili man kahayag kanang adlaw nga Hiuba do na may kinutuban asa man ang tao mahimong matubang nga pinaaron makabaton og kahayag sa pag-alagad nga kamatuoran na matugpas Juan 3:16 busa matugpag hugma sa Dios ang kalibutan untungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga kun katumutuo dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing dayon kinsa ni si Kristo usa man si Kristo 8:12 sa Juan siya mao ang kahayag sa kalibutan unsa man yun siya gawas sa pagkayag si Kristo siya mao ang dalan og ang kamaturan matud pas Juan 14:6 ipang sumurail na to ni sumurail lang ang atong daganan ani pero karon Ha? Brad Oh. no atong idiretso na lang kay niabot na sad ang panahon nga dili na sad kahayag ang pagtulo ni Kristo kay matod pa sa iyang tinunan nga si apostol matod pa niya kay ang ato ugod nga kibalo karon dili man hingpit maingon mga ngatong pagpanghimog propesya apan ko nang hingpit mabut na ang dili hingpit mawala sa ato pa mawala gito siya Mula to siya pero sa wala pa na sa dili pa wag tangon Bradines kay na pa may oras sige. katong pagkakayag ni Kristo gitugan gitudlo to sa mga katawan kay sa una ang Dios nga mo si Dios Israel nagtukod ba siya kiyang katawan Israel pero sa pagabot nga panahon Kristiyano nga din ang siya na ang nagdalas kayag nga kamaturan si Kristo nagtukod siya og iglesia Mateo 16:18 isang summarise na to ni Iglesia ni Cristo. iglesia sa Roma 16 iglesia ni Kristo ug sa diyang giwali si Kristo si Kristo siya mo ang ulo diya sa mong iglesia ug kung sa ug hay kaning iglesia usa gipasabot mo nang mga tao mga katawhan mga alagad nga si Kristo mo ang leader si Kristo mo ang ulo sa mong iglesia mga membro ang bot gipasabot yana kay unang Korinto 12:27 nga matulpas King James version Member. now ye are the body of Christ and members in particular mo sa katong mga sakop diya sa maong iglesia nga gitukod ni Kristo iglesia ni Kristo gitawag katong mga membro to nga si Kristo mo ang leader ulo sa maong iglesia ug sa diyang nga natukod na giwali ang giwali gipamatudo nila sa tanang dapit si Kristo 12 unang Kolosas 1:17 ug 28 atong mabasa pero katong nagwali sa wali Kristo sa nga tumatoy ilang gipamatudan giwali kadto pang pagwaliha Bradinis sa uma sa imong gingon hingpit ba to dili
May tugo na sab ang Dios ni adto nga Mos Kristo nga sama nilas ni Apostol Pablo nga atong kaalam og dinasig nilang mensahe sa unang Matod Korinto. pang Pablo. Oh, matod pang Pablo 3:9 ingos Pablo. Ang atong kaalam og dinasig ang mga mensahe Dili hingpit. Apan kung ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Hay kining mensahe nga gingon ni Pablo nga dili hingpit unya kay dili hingpit mawala na. Matupas Roma 10:17 sa Bibliang Katoliko ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Wali di aing Kristo ang gibuot gipasabot nga dili pa mo ang kahingpitan kay dili man kahingpitan pabilinan to ba nimo kadi man to mo ang kingpitan mawala man to pag-abot sa hingpit dili gyud ang tao angay magpabilin niadtong waliha umin sa iya mga malnamo nga moysan kadili ko hingpit kadili man pabilinan matud pa sa atong mabasa biyaan kana sumala pas Hebreanon sa iyang kapitulo 6 versikulo 1 nga kung imong basahon Brad Dennis ako yung na sa basahon ang katapusan nga payag ni Apostol Pablo nga ang pagtulon sa Ginoong si Kristo ilang pabian matod pa niya busa magpadayon kita diha sa ingkod nga pagtulunan og dili na kita magpabilin sa unang ang sa mensaheng Kristohanon sa ato pa dili pabilinan ang pagtulunan nga gidala sa mga apostoles sa ato pa asa man puntas la ngadto sa hingkod nga palagtulunan pero dili na nila maangkon kay ngano moagi sila og paglutos og hangtod mga matay sila sa ato pa kanang ipasabot nga moadto sila sa hingkod nga pagtulunan lain na kanang panahon nga moabot iya na karon sa klaro lang iya na sa Espiritu Santo sa kanang hingkod nga pagtulunan Brad Dines, makato ni muna, makuha ni muna, pinaagi sa pagbiya, sa pagtulunan, sa atong Ginoong Kristo, tungod kay kana, dili pa na, mao ang kahingpitan. Pero kay ito na may hingkod nga ana ang tao ipatubo. Asa man ang tao mahimong magtubo, diya sa pagtulunan nga mao kanang hingkod, Bradinis nga makuha nila, makaplaga na nila, na maong hingkod nga pagtulunan, pinaagi sa pagbiya nila, sa mensahe nga Kristohanon niya, Sa Judas siyang kapitulo 1 versikulo 20 inyong patalinghugan mga mahal namo nga makigsunan nga mao na hingkod nga pagtulunan nga mao na ipadawat sa tao kay ang tao diha makabaton og kasiguruhan niya Sa 20 versikulo 20 sa Judas 1:20 kay ang pagtubo mao man ang pag-uswag usbaw apan kamo mga hinigugma kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinon unsa nang pagtubo munang pag-uswag, pag-usbaw sa lain nga pagkapayag. Sa diyang mutubo ka, asa ka? Paingon. Itubo, paingon. Ana stuluhan matud pa sa itong mabasa apan kamo mga hinigugma kinanglan man nagtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuan pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Espiritu Santo di ay ang resulta nga patubaan, patupapuswagan sa tao mga malnamo nga mga kaisan na kay Espiritu Santo man Bradines. Unsaon na pagkibalo sa mga tao? May baluan ba na sa mga tao? Nga nang Espiritu Santo na ang uswagan sa tao, pinaagi sa mga tao ra. Doon na ba yung mga tao nga gamiton, nga kasangkapanon na ana, para may baluan, nga ang tao ana ang pag-uswag. Diyan na sa Espiritu Santo. Paliw ko pagbasa, Bradinis. Kini matawag kini usa ka propesya sa unang sulat ni Apostol Pedro nga matud pa niya o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga gikitay balo na kaninyo pinaagi sa mga tao kinsa mga tawhana mga tao nga nagawali sa maayong balita unsang balita bahay tungod ba Kristo dili maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala sa langit sa ato pa mao kini ang ikaduhang pagpadala sa langit kay ang unang gipadala mao ng buktong anak sa ato pa kining balita sa Espiritu Santo kining maayong balita pinaagi na sa Espiritu Santo nga ang mga malunda unta nangandoy sa pagsudong pero kini kay nahitabo man lang nga giasoy lang ng Pedro di o pag ini may tabo nga adunay magwali busa ang mga tao doon na di ay gihimong kasangkapano ni ana mga kaigsunan para may baluan ang tao sa tao nga dunay pagtulunan nga muus ana ka ipauswag ipatubo nga
diha sa maong pagtulunan nga ang pagtulunan nga gitumbok sa Biblia matod pa kinahanglan ang tao diha magtubo sa balaan uyamot nga tinuan pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Espiritu Santo di ay unya ang mga tao dunay gamiton nga galamiton kasakapan, mga tao nga nagawali usab sa maayong balita sa Espiritu Santo. Unya kay Espiritu Santo man unya sa lain nga mga katawhan, ato man yung mga katawhan sa una, nagwali-wali silang Espiritu Santo, nga matod pa nila, si Master nagsugo nila, pero ana dili na PBCM, ang ilang gidala ko dili, PEDM na, kanaka, mo kana, ang anak kada doon ang tao nga makabaton sila kalwasan kasiguruan diha kas PDM idili mga kaison busa kamo mga membro nga naa diha Mintas. pagmata na mo ha kami mo'y tuwi ninyo kay kini mo'y gikan kini ni Master kaning basahona nga giingon ni Master iyaning gipropesya ni adtong panahon nga mabot raw ng panahon nga dunay basahon Biblia sa Espiritu Santo nga inyo nang basa-basahon. Asa diya dapita kanang pagsulti ni Master ang PBCM ba mo ba ni magdalas rindas kaluwasan? Oo niyaw sa basahon sa kining basahon lugar sa kasaysayan sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa bersikulo 178 sa kapitulo 1 inyong patalingwan ug ang mga tao nga dili mo dawat sa pagtulunan ang PBCM nga mo'y tinukod sa buhing Dios Espiritu Santo kay dili gayud maluwas busa kinanglan nga ang mga taong matarong mudawat gayud sa pagampo sa Dios Espiritu Santo uban sa pulong sa Dios nga maoy makapaluwas o makaluwas dinhi sa gingharian kang Master nga maoy Supreme President and Founder sa PBCM. Asa di ay makabaton og kaluwasan ng tao pilagi sa pagdawat sa PBCM dili in taon mga kaigsunan nga ana mo mudawat sa PEDM nga naman kay ang PEDM tinukod na og tao kinsa nagtukod na sila si Macarayo og si Danilo Nakwa samtang ang PBCM dili ni tinukod sa ordinaryong tao kundi si Master mo nagtukod ni kinsa Master mao ang Dios nga Espiritu Santo nga atong gituhuan nga mga PBCM nining atong panahon karon. Inguna na ang kamaturan nga usa sa among kambas para lugar kana ang tao makamata, makabaton ug masayod kung asa sila magpasakop nining panahon na karon anuman tungod kay sa dili pa mo ang panahon nga gitagal sa panahon nga dunay dakong kasakitan nga gisgutan na makapasakop na mo sa pagtulon ang PBCM. Nga naman, tudig ang PBCM lamang mo'y nagdala sa rinda sa kaluwasan mga malnamo nga magkaigsuan. Busa, nang hinaot ni, nga kamukaron nga naa ni Siak, mabalik mo sa sabakan diha sa matuod nga pagtulunan nga gitukod ni Master Tomas D. Jr. Sr. Busa, taman lamang kami din sa among paghisgot daghan unta pa kami hisgutan pero ang oras dili na gid mo sugot og sa ngalan na lang sa balaan nga magtutudlo Master Tomas D. Sr. ug sa among executive ang Vice President sa mga patulunan si Reverend Charlie Eugenio ug ubos nining inyong alagad sa kanginan si Brother Samuel Montemayor ug sa ngalan usab sa akong kauban nga ministro O hangtod na lang sa sunod nga Domingo mga kaiglan o mga kaigsunan atangin sa ninyo kami